Corinthians 15:52. 1 Corinthians 15:52. 1 Corinthians 15:52. Yan ang Bible. Sa kalit sa pagpamilok sa mata, in a moment, in a twinkling of an eye. Nabasa niyo? Sa katapusan na trumpita, ay ang trumpita pagatinugod o ang mga patay pagabanhawon na dili na madumuto o kita mga usap. Masap yung illustration. Rapture. Amen? Sino, kabalo mo? Naabot siya sa langit, ginisa na ito siya glorified body. Ganito, ngayon may mabili kasunod ang unod o dugo sa ginarihan sa langit. Mula before ka maka-internet sa heaven, dili pa lang kadaan sa kapanganuran. Ilista na ka sa Ginoo lawas na dili madunot. Kung sa na explanation ng pastor, kaya ang lawas mga dunuton makasasala. Amen. Ang lawas na dili madunot, wa na kong sala. Yan ang Bible. Walay makasasala na makasulong sa gingharian sa langit. O yan, isutro na ganito galit. Mga bigyan ko na. Wala pa kag-rapture. Amen? Dito pa sa lapap, sugaton ka sa Ginoo, ilisan ka dito, lawas, suluban kag lawas, na dili na madunot, usa ka makasaka sa gingharian sa Dios. Amen? Amen? Pagkanindot sa saad sa Ginoo. Usba na itong usa? Usba na itong usa? First Thessalonians chapter 4 and verse 18. Unang Tesalonica 4:17. Kunya kita nga buhi pa, ano tayo nga gina, kung buhi pa kayo ibalik sa Ginoo ni mo ha. Kato ina mga patay to. Amen? Kay gambay po kayo gyud nga unag yung banhawon ang mga patay nga da di Kristo. Kung buhi pa ka dali mo ay. Kunya kita nga buhi pa kung nagpabilin pagkasagaw pagtingog uban kanila diha asa kapanganuran sa pagtampo sa Ginoo diya sa kahanginan. Listen, kung buhi pa ka inibalik sa Ginoo, sa gawon ka sa Ginoo. Dili panahon na, dili tawakwak ha, mulupad ka, nagtos kahanginan. Musugat ka dito sa Ginoo sa kapanganuran. Amen, klaro ang Bible, klaro? Klaro ni? Pagsugat ni mo dito sa Ginoo sa kapanganuran, diha sa kahanginan, o sa ingon kita kanunay, makikuba na sa Ginoo hangtod sa kanturan. Mao kini ang promesa sa Ginoo nga mahitabo doon na lang sama ni Enoch. Amen? Usayo ni Paul sa verse 18. Usayo ni Paul, busa nining bagiha pan. Usa ko niya? Wala matud. Lini payay kamo sa tag-usang-usang pinaagi ni nga pulo. Are we happy? Lipay mo? Lipay mo na kasalanan mo? Lipay mo? Lipay mo nga usa mong gisaran sa Ginoo nga mahimong mong sama ni Enoch lalinon sa umalabot nga madlaw? Lipay mo wala? Hello, nalipay mo wala? Nalipay mo yung sipon? Tungkol niya nga pulong, rejoice. Nalipay. Muna nga ito ang kinabuhi ni kilibutan na, dili mata malipay yung sahay, kaya doon yung mga butang na dili maayo. Kunya, muhagit pag gini mga kawalad doon. Bisigin nilang klase nga kalipay mo pa yung college na to. Amen. Kaya sa malabot na panahon, ikaw nagitagaan o promesa sa Ginoo paglaom sama nini. Ikaw ang kandidato na mo sugat sa Ginoo sa kanila. Amen?